and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyom sa nagbangutang kasing-kasing. Pudpog nga nimo, termi man lang sa puton. Pasakitan ka niyag sulti. Sakitan ba akong maminaw pa? Nga iya kang yanuhon ug ngan ug di mao. Sugot na lang. Ay, Ayaw na kong kabalak pa. Nahibaw na ko unsay dili maayo ug unsay maayo. Kahibaw na kong mag-amping sa kong kaugalingon. Ang importante, ang kalinaw sa atong pamilya. anak. Uyunin na lang si Mama Cathy. Mamauli na tanak. Uyon ka sa kong gisugyot nimo pa. Una na ko nak. Ang akong paghangyo nimo pa, maurag yun ang akong tumunga, magkasinabtanay namong Mama Cathy. Nakasabot ko. Nakasabot kay ko, anak. Pero, atagi lang ko gamay ang higayon sa pagtimbang-timbang ni anak. Oh. Asa naman to si Dayclear? Niuli na. Nga ikaw di ay? Mauli na sa kurun. Saman! Uli o na, ron nga magkapahuway ka, oy. Biotek, Oh? inom muna ta. Ha? Inom? Saman? Beer? O bino? Beer lang, para pangkatog. Oh, kikiyo. Tara, dito lang ta doon sa bahay. Ha? Okay, pati kayo. Asa namang imong amahan? Musunod ra to, ma. Mao ba? Unya, unsa naman? Ako nang giesplikahan si Papa. Kalabot sa gusto mo nga manarbaho ka. Unya, unsa man? Misugot ba? Ha? Nisugot ba? Wa pa man mutang to. Da, buang ginang amahan ni mo, Claire eh. Uyaw gud anak magkod. Bati asad ana oy. Imungan nan og dili mao si Papa. Nganlan nimog buang. Ay, makalagot man good. Amahan ko man sa ato pa. Ako kay anak, buang pug ko. Ikaw ba, laban juga sa amahan ni mo eh? Ma, wa man ko gilabanan ninyo. Nibadlong lang ko nimo. Tungod kay para nako, dili maayo ang imong paghingan og buang ni Papa. Bisag naglagot ko! Ayaw lagi, ma. Anak taon ko ninyo. Di ko gusto nga mag-away mo. Daga na in taon ko, maoy. Okay. Okay na! Saba! Diya ka una eh! Oh, asa man ka? Da, may palitong ko sa tindahan. Palit kong astringent o gapas. Yan na. Yan na imong baso. Tagsap baso. Imo na. Salamat, Biotek. Bay, karon panahon na. Basta mag-inom gani. Di magpuli-puli baso kay lain kayo kinalang gitag sa gyud aron sa ingon nga. Di tamtak na sa COVID ba? Oo, Biotek. Bitaw. Yarok mo ditso. Aron madali ba? Aron di ta magdugay. Saman! Paspasay din paspasay. Magdali lang tao kay tingalig mangita sa katin ako. Nasad! Kati nasad! Pasag din na lang gugubay, Biotek. Suma ka? Sagdan. Okay rin yun, Franco. Okay rin yun. Kuan, tagsal na ta ka grande ha. Tagsa. Okay na na. Sige! Pati kayo! Magpalit sa kong nail polish. May nang limpyo ang akong kuko. Uy! Sila man ka na si Franco og utik? Yamat ra. Ka-display ras mga hanggaw Nag-inom-inom pag beer. Haya-haya ra Saman, dag ko ginan siya. Okay. Sakto gyud sa baso.
Okay. Nahurot na ang imong grande. Saman! Puna na to? Ay, ayun. Ayun na ba yung utik? Sakto na ning ako. Kay muli na ko. Hayahay good nimo. Oh, Inom-inom man ka, Franco. Pawa sa abog. Pawa sa abog. Unibaws kag inom. Kay ako nakainom ko gabi eh. Kati. kate ka ng... Hilamutik! Ay, pag apil-apil ya, paagan ka ron. Kate! O saban, mauli ka o dili? Muli na ko. Di ka ganero mo baraw diha, ibunal ko pa rin butilya ron. Yan, Muuli na lagi ko. Yawa. Bayotik. Tatanaw mo niya. Yawa. Gibayran na ko na. Sige, bye Franco, sige. Ngiga ni mo no? Sa pagkadako ka ginansya? Inom-inom naman ka? Arin ako bayotik. Sa pagkaotek, ikaw may naggalgal niya inom? Obo doy, naong ni mo kati. Di mo Ikay tamparusan ako ron. Iyo, sad. Nang paros ka, kihad ka. Hanggaw, hadlo ko. Saman! Kate! Ikay naggalgal ni Franco mag-inom mo. Di man mistil galgalon kate. Butan naman ang bana ni mo. Utik! Kati, minaw. Di ka, dol, padool ko na ko gamay ko. Dol. Ayaw ibaylo sa hamubok nga kalipay. Ha? Ayaw ibaylo sa hamubok ni mong kalipay. Kaysa habang buhay, ikaw magmahay. Munsa? Pa, oh, namuha man lagi ng naong ni mo. Kainom ka? Kainom na gamay nak. Para pang pagkatuog lang ba? Oo, buutan kayo ng amahan mo. Nag-inom-inom na dito sa tindahan. Ma, Mao di ay. Ngawa mo kuyog ni magpauli. Kay makik-inom dayeg utik. Mayo kaayo. Dako ginansya. Declare, mupaway una ko. Oo, asa man ka? Di ba ka maminaw? Papungol-bungol lang karahong dako ay. mama, mausto na. Iko na. Wala magtingog-tingog si Papa, oh. Ang nga magbutingog, nakasaha man. Unsa may sa ni Papa? Nag-inom-inuman. Di lang yun ka makahatag og higayon ni Papa. Kada adlaw pag unang mo inom si Papa. Kadugay nang wa mo inom ni Papa, ah. O karon nga na nag-inom-inuman siya. Nagunahon na tingali siya ang problema. Sabi ang problema. Na problema siya. Kung muuyon ba siya sa akong gihangyo nga tugtan ka nga mo trabaho. Oh, unsa? Oh. Saman. Saman ni. Babae ba ni? Aron mahibawan patingugon. Pagkog usa ka grande di rebe palihog. Oh, Up. sa ka grande. Uy, naman sa to si Kati. Uy, nasaba ang tong ni Franco. Hiko. Oo, lagi. Way respeto ba? Muna isawa nga gusto nilang ipakita sa mga tao nga under nila ang ilang bana. Saman. Ito, no? No, kay kung naminaw ko na Franco. Ay. Wa ang yun gaw, katingog in taon. Oh, na, ito, ano siya ito itawag pa uli. Barag yung ilagang pao. Nahadlok si Erwing. Ako katawa lang ko pero bitaw. Stilan ako pa itong asawa. Gidukol na ito na ako. Oh, mansa. Ginoo. Atas ipang akong pailog. Di ko gustong makapasakit og sulti sa ko asawa. Di ko gustong kagubot. Gusto ko kalinaw. Pa, Oh, nak, clear. giunsa kang mama. Kipakaawawan ka dito sa imong giimnan. Uy, oo man. Wa na ko eh. Kuan, giagdalan ko niya nga mamauli nami. Siguro ka? O lagi. O kaya angay kabalakan eh. O sabta lang ko ng kinaya sa mong inahan ko. Ikaw pa'y mihangyo na ako nga sabto ng kinaiya ni mama. Aron magmalinawon ta. Union sa man pa. Tugtanan nimo nga makatrabaho si mama.
Nagpaapot ko sa imong tubag pa. Tan-aon tag makakumbinser ka ba si mong amahan, Claire? Kahit kay batikon tawana. Tabangan noon siya aron dili kay siya maproblema sa income. Padili-dili pa. Hanggaw gyud. Claire, bugat kini sa akong kasing-kasing pero Unsa pa? tungod og alang nimo. Uyunan ko ang imong gihangyo nako. Musugot kang manarbaho si Mama Cathy sa ilang tita Sofia? O Claire, Salamat pa. Sultihan ko si Mama Cathy. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!